Maayong adlaw sa tanan og ani ay kanang pipila ka kamatuoran, importante nga kamatuoran nga akong i-share nga gikan sa pulong sa Ginoo ug katin-awan ug pagpamatuod gikan sa pulong sa Ginoo ug unsa ang biblikal nga pamaagi aron ang kalag sa tao samtang buhi pa siya makaangkon sa kaluwasan sa gasa sa kinabuhi nga walay katapusan ug dili na gid malaglag bisan pa unsay mahitabo sa iyang kinabuhi. Mo na giingon nga secured na eternally tungod kay naangko na niya si Ginoong Hesukristo isip yang bugtong ug personal nga mangluluwa sa iyang kalag tungod kay iyan ang gidawat si Ginoong Hesukristo pinagi sa pagtuo nga si Ginoong Hesukristo mao'y nagbayad sa atong mga sala, gilansang siya, namatay siya, naula ang iyang tanang dugo ug human sa ikatulo ka adlaw mga kaigsuonan nabanhaw siya. Mao to ang pamaagi sa Dios aron kita maluwas. So ani ay mga pagpamatuod gikan sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga ang kaluwasan gyud dili makuha sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot sa lahi nga pamaagi nga himo-himo lang ug tumo-tumo lang sa mga tao tungod kay ang kaluwasan mga kaigsuonan sa atong kalag ang nangita og pamaagi ug ang nagbuhat nagperform mao nga atong Ginoong Hesukristo ug ang nangita sa pamaagi ug naghimo sa pamaagi mga kaigsuonan ang atong Dios nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo aron maoy bayad sa atong mga sala, aron siya ang mamatay imbis na kita mga kaigsuonan kundili si Ginoong Hesukristo. Namatay siya dili para sa iyang kaugalingon kundi para sa tibuok kalibutan, sa tanang mga tao sa kalibutan, kay ang bayad sa sala kamatayon man. Bisan pag moingon ka mga kaigsuonan nga matarong ka, buutan ka, wala ka ng lupik sa among isig ka tao, pero gipamatud-an sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga walay matarong, wala bisan usa mingon ang pulong sa Ginoo. Og adunay bersikulo nga akong basahon mga kaigsuonan sa Romans chapter 3 verse 10. Mingon diri, as it is written, there is none righteous, no, not one. Og sa Binisaya pa, kay nahisulat man walay matarong, wala bisan usa. So bisan pa og miingon ka sa imong kaugalingon nga matarong ka, pwede nimo nang ma-justify di mo kaugalingon nga makaingon ka nga matarong gyud ka tungod kay maayo kang tao, pero kana gipamatud-an sa pulong sa Ginoo nga ang imong pagkamatarong mga kaigsuonan dili ginakaabot sa standard sa Dios tungod kay nakahibaw ka o nakahibaw ta sa atong kaugalingon nga ang tao dili perpekto, ang kita makasasala mga kaigsuonan. Mao nang atong pagkamatarong mga kaigsuonan tinawhanon lamang, dili kana ang pagkamatarong mga kaigsuonan nga makaabot sa standard sa Ginoo. Aduna kitay garbo maong daghang mga tao o daghay kanang instances sa atong stances sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga bisag nasayop ta masuko gyapon ta tungod kay aduna tay garbo. Mao nay nagpamatuod nga makasasala ang usa ka tawo. Aduna tay pangibog sa mata mga kaigsuonan, daghang panahon mga kaigsuonan nga napuno ta sa pangibog og daghay mga panahon mga kaigsuonan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga napildi ta sa tentasyon, which is dili kana makapalipay sa Ginoo ug dili kana kabubut-on sa Ginoo. Og aduna tay pangibog sa mata sa unod ug bisan sa atong sinultian mga kaigsuonan, dili sa tanang panahon mga kaigsuonan nindot ang magawa sa atong baba. Mao nang mingon ang Bible, as it is written, there is none righteous, no, not one. Kay wala man gyud, walay matarong nato bisan usa
sa atubangan sa Dios. Pwede kang ma-appreciate sa imong higala, sa imong pamilya, nga maayo kang anak, maayo kang higala, apat atubangan sa Dios ang atong pagkamatarong dili gid kaabot sa iyang standard. Mao nang miingon ang pulong sa Ginoo sa laing bahin sa kasulatan mga kaigsuonan sa Romans gihapon. Romans 3:23. For all have sinned. Tungod kay wala may matarong, wala man bisag usa, mingon ang Romans 3:10, ug gisundan pa gyud sa pag-ingon mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo kay ang tanan man nakasala. For all have sinned, walay gipili, tanang tawo makasasala. Gipamatud-an sa pulong sa Ginoo and come short of the glory of God. So come short bisag unsay atong buhaton mga kaigsuonan nga pamaagi sa atong kaugalingon para mahimo tang mamatarong atubangan sa Dios. Come short gyapon na. Wala nay kwenta mga kaigsuonan ug dili kana maoy maka-assured nato aron maangkon nato ang kaluwasan sa atong kalag nga makaadto tag langit. Kay mingon ang pulong sa Ginoo, dili ka matarong tungod kay makasasala ka. Ug walay si bisan kinsa nga makaingon sa iyang kaugalingon nga wa sila sala tungod kay tawo ra ta, kay buta sa atong kaugalingon. And come short of the glory of God. Tungod sa atong pagkamakasasala mga kaigsuonan, dili na gyud ta kaabot sa kahimayaan sa Dios. Mao nay dakong problema Ginoo. Mao nay dakong problema sa kinabuhi sa tao, sukad nga mikuyanap ang sala sa tibuok kalibutan. Sukad nga ang tao makasasala na, napuka na tungod sa sala. O miingon pa mga kaigsunan sa uban pang mga verse sa Romans chapter 6 verse number 23. For the wages of sin is death. Tanawa mga kaigsunan, tungod kay makasasala ang tao ug nakabsan ta sa himaya sa Dios, magbayad kita tungod sa atong pagka makasasala. Ug ang bayad sa sala mga kaigsunan, kamatayon. Mao na nga madato man tag mapobre, matiguwang man ug mabatan-on, moabot gyud nato ang gitawag og kamatayon tungod kay makasasala ta. Kay ang kamatayon mo nay bayad sa sala. Ug salamat mga kaigsuonan, atong balikon sa Romans chapter 6 verse number 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Mao nay sulbad mga kaigsuonan. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, diha kang Hesukristo nga atong Ginoo. So kay ang tawo makasasala naman ug dili naman ta kaabot sa kahimayaan sa Dios, ug magbayad ta sa atong sala pinaagi sa kamatayon apan gisulbad sa Dios. But the gift of God is eternal life. Aduna day gasa mga kaigsunan, mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug asa man nato makita ang kinabuhi nga walay katapusan? Naa kang Ginoong Hesukristo. Naa niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay sa atong kaugalingon mga kaigsuonan, wala na kitay mahimo. Imperno na kita mga kaigsuonan. Bisan pag unsay atong buhaton tungod kay makasasala ta. Ang atong pagkamataarong tawhanon lamang, dili kaabot sa kahimayaan sa Ginoo. Ug ang bayad sa sala kamatayon, ug adunay duha ka klase nga kamatayon mga kaigsuonan. Kamatayong pisikal ug kamatayong espiritual. Ug arita mga kaigsuonan sa kamatayong espiritual. Tanawa mga kaigsuonan. Arita sa Revelation chapter 22 verse number 8. Miyon ang Bible, but the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars
shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Ang ikaduhang kamatayon, mga kaigsuunan, nga mahitambog kita ug aduna na kitay bahin sa gitawag og lawa sa nagdilaab nga kalayo, og brimstone, which is the second death. Ang ikaduhang kamatayon, physical nga kamatayon una, pagkahuman ang mahaaguman sa atong kalagtuon kay makasasala man ta didto sa lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. But the fearful, mahadlokon man ang tao, unbelieving, dili matinuohon, whoremongers, sa atong sinultian kung ako man sayop sa mga maibugon or gitawag og kining wagan, unsorcerers, kanang mga diwatahan, unidolaters, kanang mga nagsimbag mga Diyos, and all liars. So kita sa atong kinabuhi, I believe nga isip nga tao, daghan kay panahon nga makapamakak ta sa atong isip nga tao. Kani nga nagpamatuod lamang kini nga makasasala kita ug aduna na kitay bahin sa nagdilaab nga kalayo, mga kaigsoon, nga mao nga ikaduhang kamatayon. So wala tay takas. Suluoy kayo ang tao. Nagtuo siya nga maluwas siya sa pinagi siyang kaugalingon, sa iyang kaugalingon nga binuhatan, pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon dili na kapasar atubangan sa Dios. For all have sinned and come short of the glory of God. So mga kaigsunan, tataw kaayo ug dapat natong sabton, dapat natong dawaton ang kamatuoran nga ang kaluwasan, mga kaigsuunan, dili gud kitay mobuhat, dili kitay mangitag pamaagi, mga kaigsuunan, dili gid kitay magbuot sa method or sa pamaagi sa kaluwasan. Karon, mga kaigsuunan, atong pamalandungan padayon ang pulong sa Ginoo, ug sabto na to ang pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan, aron na maangkon nato or sa matag usa ang gitawag og kanang gasa sa kaluwasan or kaluwasan, kasiguraduhan sa atong kalag nga samtang buhi pa ta makaingon ta nga langit ko tungod kinaangkon na nako ang kaluwasan. So balik ta sa Romans, mga kaigsuunan, Romans chapter 6 verse number 23. Mingon diri, for the wages of sin is death, o duha ka kamatayon, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So ang sulbad di ay, mga kaigsuunan, naa ni Kristo. So unsa may itong buhaton, mga kaigsuunan, sa Romans chapter 10, ingon diri, ari ta magsugod, mga kaigsuunan, sa Romans chapter 10 verse number 9, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. So naa day kaluwasan, mga kaigsuunan, naa day kasiguraduhan diha ni Kristo. Basta i-confess, isugid nimo. Unsa may imong isugid, mga kaigsuunan? With thy mouth, no? That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, unsa may imong i-confess, mga kaigsuunan? Nga si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, bayad sa atong mga sala. Mao ni imong isugid sa imong baba. Ug dili lang isugid, mga kaigsuunan, kundi imong tuuhan sulod sa imong kasing-kasing, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Pero nganong masugid man so sa katawo nga si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, bayad sa itong mga sala? Masugid lamang kini niya, maingon lamang kaniniya sa iyang baba, mga kaigsuunan, kung aduna siya pagtuo nga kinasing-kasing nga pagtuo.
ug wala siya nagpabilin sa lubnganan mga kaigsuonan, nabanhaw siya. Tanawa, that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Ang makaluwas na mga kaigsuonan, ang maayong balita. Good news nga si Kristo namatay na, gilubong ug nabanhaw, nabanhaw sa ikatulong adlaw, bayad sa atong mga sala. Ug yun ang Bible, thou shalt be saved. Ayaw lang tuuhi nga si Kristo kutob ra sa wa siya nabanhaw, sama sa giunahuna sa uban. After 3 days, mga kaigsuonan, nabanhaw siya. God hath raised him from the dead. Ug mingon diri, for with the heart man believeth unto righteousness. Tanawa, mamatarong ka mga kaigsuonan kung ang imong pagtuo gikan sa kasing-kasing. Kay ganina mga kaigsuonan, ang atong pagkamatarong mga kaigsuonan dili man kapasar atubangan sa Dios. Pero sa diha nga mituo ka ni Jesus Christ mga kaigsuonan, mo na gitawag og imputed righteousness, ang pagkamatarong ni Kristo mupuyo usab sa imong kasing-kasing. But ipasabot mga kaigsuonan na kung kinasing-kasing imong pagtuo mga kaigsuonan atubangan sa Dios, you are counted as righteous. And with the mouth confession is made unto salvation. Of course, i-confess gid nimo si Ginoong Jesucristo mga kaigsuonan ang gospel tungod kay aduna kay pagtuo nga kinasing-kasing, no? And with the mouth confession is made unto salvation. Muna ang kuna karon nga ikaw makasasala. Kung nakadungog ka ni nga mensahe, ang kuna nga ikaw makasasala, nga wala kay mahimo sa imong kaugalingon. Ug ang kaluwasan, dili ikaw makahimo, dili ikaw makasulbad, dili ikaw ang magbuot sa kaluwasan, kundi ang Dios may nagbuot sa atong kaluwasan. Kay ang Dios nasayod na nga wala tay mahimo sa kaluwasan sa atong kalag, tungod kay ang atong pagkamatarong dili man makaabot sa kahimayaan sa Ginoo. Og hinukman na tadaan sa duha nga kamatayon, pisikal o spiritual, katong atong kalag nga magantos maitambog dito sa linaw nga kalayo nga mao nga ikaduhang kamatayon. Apan miyon ang pulong sa Ginoo nga adunay gasa sa kinabuhi nga walay katapusan nga naa ni Ginoong Jesucristo. Kay kung dawaton nimo si Ginoong Jesucristo pinagis pagtuo nga siya namatay, gilubong ug nabanhaw sa ikatulong adlaw, maluwas ta. Ug ang naay ma-impute nga righteousness nato nga mo'y makita sa Dios nga pagkamatarong mga kaigsunan nga naa ni Kristo. Kay si Kristo ato namang gidawat sulod sa atong kasing-kasing. Ang kaluwasan mga kaigsunan, finished work of our Lord Jesus Christ. Mo na ibutang sa imong kasing-kasing og dawata mga kaigsunan sa imong kasing-kasing. Kinasing-kasing nga pagtuo mga kaigsunan. Ang kuna nga ikaw makasasala, ayaw pagpataas sa imong kaugalingon. Dili relihiyon makaluwas, dili ang imong binuhatan, dili tao ang makaluwas mga kaigsunan, the Lord Jesus Christ. Dawata siya karon samtang buhi pa, tungod kay ang makadawat katong buhi pa mga kaigsunan, tungod kay ang kaluwasan pagtuo man. Mo desisyon man ka og imo bang tuuhan, og imo bang isalikway mga kaigsunan. Unsa may imong tuuhan ni Kristo, ang iyang gibuhat dito sa Krus Kalbaryo, nga siya namatay, gilubong ug nabanhaw sa ikatulong adlaw, bayad sa atong mga sala. Wala na laing makaluwas sa atong kalag mga kaigsunan, the Lord Jesus Christ. Ug imo nang gidawat karon si Ginoong Jesucristo, nagpaubos ka sa imong kaugalingon mga kaigsuunan. Ang nagpamatuod na mao ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa karon, nga akong gisangyaw karon mga kaigsunan. Diha nimo iangkla imong pagtuo. Wala nay lain mga kaigsuunan, tungod kay ang Bible pulong sa Ginoo. Mao kini makigsulti ang Ginoo nato sa atong panahon karon, pinaagi sa iyang pulong. Maningon ang Bible, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Manong mingon si Ginoong Jesucristo, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. So walay laing pamaagi makangadto ta samahan sa iyang gingharian mga kaigsunan, makabaton tag kaluwasan sa atong kalag, makabaton tas gasa nga kinabuhing walay katapusan, kundi lamang pinagi ni Kristo sa diha nga ato siyang dawaton pinagis pagtuo mga kaigsuonan.
So klaro kayo mga kaigsunan nga ang kaluwasan ay kini Kristo. Kausara dawaton si Jesus Christ mga kaigsunan basta tinuod lamang ang imong pagdawat. O humana ang kaluwasan. Ang Bible record na lang kini pagpamatuod kini mga kaigsunan sa gibuhat ug sa gugma ni Ginoong Kristo ngari kanato. Sa gugma sa amahan ngari kanato tungod kay nasayod siya nga dili ta makahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon nga kalag. Hinuktuki mga kaigsuunan, ayaw pagpagarbo mga kaigsuunan, ayaw tuo sa uban, nga tinumo-tumo, apan tataw kayo sa Bible nga ang kaluwasan naalagid ni Ginoong Kristo. Tataw sa Bible mga kaigsuunan, nga sigurado ang kaluwasan ug ang kaluwasan mga kaigsuunan samtang buhi pa ka, karon nga naminaw pa ka. Akong balikon, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Ug karon nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, I hope nga imong masabtan ug andam kang mudawat tungod kay ang kinabuhi dili na to masabtan kung kanus artataman mga kaigsunan. Kay human sa kamatayon wala nay kaluwasan. As it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Unsa may hukom sa tawo nga walay Kristo sa iyang kasing-kasing tungod kay makasasala siya. Wala siya kinabuhi nga walay katapusan. Wala niya naangkon ang Ginoo samtang buhi pa siya. Adto siya sa lake of fire. Ang iyang kalag malaglag sa walay katapusan. Apan sa buhi pa siya, may desisyon siya ug iyang naangkon si Ginoong Kristo sulod sa iyang kasing-kasing mga kaigsunan. Maluwas siya ang iyang kalag kaya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan ug kana gipamatud-an sa pulong sa Ginoo. Moningon ang Bible, but the gift of God, tungod kay gift kinahanglan man natong dawaton. Unsa man nga gift? Kinabuhi nga walay katapusan. Kinsa may tag-iya na ani nga gift? Naa kang Ginoong Kristo. Kinsa may makaangkon sa gift? Kadtong mudawat pinagis pagtuo. Unsa man nga pagdawat, unsa man nga pagtuo kinasing-kasing mga kaigsunan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw. Dili man siguro fluent ang akong pag deliver sa mensahe sa pulong sa Ginoo, but I believe nga ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan very powerful. I hope nga mopaubos ka sa imong kaugalingon ug karon desisyon nga imong dawaton si Ginoong Kristo pinaagis pagtuo. Ang kuna nga ikaw makasasala. To God be the glory.